Hi! Pinky pa here. Kumusta? Welcome back sa aking munting channel. Uy, salamat kayo sa paghatag og gamay nga panahon para pagpaminaw sa ako ang ipaambit nimo karon. Salamat kayo. Hi, puno gi kay atong mga kasing-kasing karon no sa mga panghitabo sa atong own community, sa atong society and sa ato ang nasod. And dili gid nato malikayan nga nagkalain-lain gid atong mga opinion sa mga issues. We have different stand on a particular issue, different claims, different point of view. Well, anyway, sige lang. Ang importante nga, magnirespetuhay ta because in the first place, we cannot really please everyone. No? Ang importante nga, ana ang pagrespeto. At the same time, mag-amputa nga, anaon ta ang kalinaw. Ang kalinaw ta maghari sa ato ang nasod, sa atong kasing-kasing. Di ba? Okay. Speaking of society, no, mutuo ba mo nga, ang usa ka society is shaped by the kind of families that make it? Ang kamahinungdanon sa usa ka pamilya diha sa pag-umol sa usa ka katilingban. Okay, mao na atong istoryahan karon, no? Ang pamilya sinugdan ug sukaranan sa katilingban. So everything that I'll be sharing to you is based on my research and experience, and I cited some lines from the Christian Family Life Apostolate Handbook Guide. So, tara na! So, pamilya, mao ang sinugdan ug sukaranan sa katilingban. Actually, usa ni siya sa pinakakaraan nga pagtulunan mahitungod sa pamilya. Di ba? Na magsugod ni siya sa dihang ang babae ug ang lalaki magkahigugmaay ug makadecide sila nga magpakasal unya manganak sila. Diha dayon, diha nagtukod sila og ilang pamilya. Ug kining ilang pamilya mahimo ni siyang gamay nga katilingban sa papa, sa mama og mga anak. So, makaingon ta nga ang pamilya sinugdan ug sukaranan gayud siya sa katilingban. Dili ni siya malalis. Magpabili ni siya nga tinuod hangtod sa hangtod. Diba? This is undisputable and this will always remain true. Gilauman nga diha sa kinabuhi sa pamilya. Una, masinati ang paghalad, pag-inambitay o panaghiusa. So, sa pagpaningkamot sa mga ginikanan nga umulon ang ilang mga anak sa mga maayong gawi, maayong kinaiya, maayong batasan, ila usab silang giumol nga mga maayong tao sa katilingban ug sa nasod. Usa ka konkreto sa kasinatian sa paghalad, pag-inambitay o panaghiusa. Ang una ging masinati sa bata, mao ang paghatag sa iyang mga panginahanglan sa mga tao nga hamtong diha sa iyang palibot. O sama pananglit kung ang bata maghilak, adunay mo kuha kaniya. Kung ang bata gutumon, adunay mo pakaon kaniya. Kung ang bata tugnawon, adunay mo habol kaniya. Sa panahon nga, dako-dako na ang bata, masinati niya nga unahon gay sa ginikanan pagbutang ug pagkaon ang iyang plato. So, inatiman siya, in short. Dili pa kayo niya masabtan ang tanan, pero mabati niya ang sense of security. O kining sense of security mahipati kini sa iyang kinatibuk-an nga pagkasiya. Tungod aning mga mayong kasinatian nga iyang nasinati sa gamay pa siya, no? Naumol siya sa maayong gawi, maayong pamatasan, maayong kinaiya. Pagdako niya, mutampo na siya sa dakong katilingban. Ug sayon daw niya sa iya ang paghalad sa iyang kaugalingon sa uban, ang pakigiusa sa uban. Sa ato pa, naumol siya nga maayong tao diha sa katilingban ug sa nasod. So mao ni akong giingon nga sa pagpaningkamot sa mga ginikanan nga umulon ang ilang mga anak sa maayong gawi, maayong pamatasan ug maayong kinaiya, ila usab siyang giumol nga mga maayong tao sa katilingban ug sa nasod.